problema sa komunidad, mga yangungo sa katawhan, mga pasaway nga serbisyo, hatagan og pagdagad sa The Governor in Action. Tungod sa nadawat nga reklamo kabahin sa proyekto nga naghatag og hulga sa pagbaha, personal nga gisusi ni Governor Pambari 4 ang bypass road project sa lungsod sa Dumanhog. Sa Department of Public Works and Highways, DPWH 7th Engineering District, ang gobernador nangayo og katin-awan kabahin sa mga detalye sa bypass road project aron masabtan ang tinuod nga kahimtang sa mga pagbaha sa Sugbo kung kusog ang uwan. Nagsuwat si Governor Pambari 4 ngadto sa DPWH. Sa suwat, ang gobernador nangayo sa DPWH sa mga listahan sa tanang mga flood control projects nga anaa sa lalawigan sa Sugbo gikan sa tuig 2022 hangtod 2025. Mga nahumana nga flood control project, apil na niini ang padayon pa nga giimplementar. Gilantaw sa gobernador nga dako og ikatabang ang listahan sa DPWH sa mga flood control project aron masubay ug matabangan ang pagpangita og epektibo nga pamaagi sa pagsulbad sa problema sa baha. Sa Sugbo, ang inyong mga reklamo ipadangat sa Cebu People's Action Center. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Cebu. Monching Oxtero, Sugbo News.